Hi, BBC. Ano no? Ayo, tangtanga. Unjara. Naog na. Ito pa sa bibi, oy. Tanaw sa dire. Hi guys, that's Isi ni Simbagikan. Good morning po. Unsa man? Ha? Wapa. Unya pa man tumabot si Panya mga alas 9:30 siguro. Ngano man? Aw. Kay ingon man siya, naingon siya pwede mga 9:30. Ingon siya, di alas 9. Ha? So, dili. Si, aho siya, kay baw siya nga alas 9 ang kasal. Diya hong giingnan, ingon man siya nga pwede mga alas 9:30 lang. Inko, aw, depende kung ni Diya kasi dami mo kasal niya. Bisa nga pa siya balilihan. Alibe. Wata laman, lingkod sa laman. Diya, ma'am. Isi, dali na ba? Naog na dire, dali. Dali, biyaan ka. Kaya ata, dyan siya, oy. Lagi mga on pala, mga on lagi ni. Alibe. Kaya ata dyan siya. Oy, grabe dyan ka. Sipat mo mataa, oy. Tana. Lagi biyaan na tatigili. Ano? Wow! Wako kadagyawe. Shtoy, agning saka na, oh. Kau, saka na, kau. Kau, sakaw na, kau. Hinay. Asa man ka? Adto. Hala, di ka kasod. Bi, ako abli. Layo dia, uy. Dali na, sod. Ayo. Kato na sa Timarilin. Ayo, sige, gaon lagi ng imong tudlo. Lagi kay hugaw. Ha sa Timarilin. Dali asod. To si Kenu, nangita ka, Kenuel? Tuwa dito sa taas, pamangod. Mulakaw mo na si Kenuel mo ato sa habitat. Ato bang pagmiagi Domingo ba dito ta katong namista ta dito ning eta dito. Nay bata nang itang Noel. Ako na po ni si Chartable ba? Si Chartable Vlog. Welcome to my channel guys. Then po mi sa garden. Kauban si Bibi, si Papa Dario. Kay magputos mi sa amuang ampalaya. Oh, dali ari. Huwag ka na. La si cute-cute. Ginitan man na si cute-cute. Oy. Diya, magputos si Papa. Isi. Hoy, dili magkuan sa kanang yuta. Oy, kay lapo kayo ang yuta. Kay gauwan. Nuno be, madirty ka, hoy. Bag-ura ba kang ligo? Magputos mi guys. Dara guys. Ug tilibagbag ug katay. Mudong nun sa ubos nga gibutang katayan. Dara guys. Ipusto na mo guys. Buslot? Wala. Nadagko dyan ang klasiha sa kuan gang ba? Kanang palaya. Ampalaya. Paliya. In Bisaya. Paliya. Ise, nuno, lagi si kay bago kang naligo. Se! Hinggara, oh. La, hugaw na dyan kang kamutron. Okay, grabe inita kadso. Sayo pagali guys, alas 8:05 pa. Pero perte ng inita sa adlaw. Sakit na kadso sa panit. Nanapoy kwaunon nga kuan oh, paspasa nila motubo oy. Unjang hapon, haw na po ning akwaan. Puan, gahapon nag-harvest mi gahapon guys.
Nahuman nag-usa guys niya. Diya pag usa guys oh. Dara usa. Dara da. Na si guys ano eh? Na si guys ana. Sa guys. Detoy usagang. Ha man to? Di ato man to ha. Namatay man. Nawa man gud siya nya gahapon kinakita nako pero patay na. Ise. Laka. Kay perte jud initas eh. Na taas na kayo ang kuan oh. Paspasa niya mo kuan oy. Nalagi uban gang kay diretso bunga ang okra. Ang uban kay nibuwak nya bunga. Uy, dili lagi magwag yuta ba? Hugaw manggod, bantay lagi kang magkahugaw-hugaw ka. Ikaw na, bi ari. Kamaw ka muli ana. Bi ako uli bi. Ari. O tara. Ikaw na, una. Ayo kadagan kay madagma ka. Panghunaw adto ha. Pahunaw ni Papa. Da, si cute-cute, sige mihi. Ginitan si cute-cute ma. Init man kayo adto. Anak ka, sit down, hinay ha. Doble jud imong ligo jud. Ligo ka sa CR, niya karon ligo na pug ka sa kuan, fish pan. Kauban sa mga shark. Tanaw sa diri. Tanaw sa ba? Hi sa. Hello. Mga nanimaho sila bi. Sige na bi, tanaw sa ni mama. O lagi dali na. Hi. Dali na, tanaw sa ni mama. Shh, uy, bata. Easy. Oh.